ang kaning atong istorya sa ebanghelyo karon mo ni ang usa sa mga pipila lang ka mga milagro ni Jesus nga makita nato sa upat ka ebanghelyo. Kaning the feeding of the multitude. Makita nimo sa Marcos, Mateo, Lucas ug Juan. Kani nga milagro. Nagpakita kini sa kasing-kasing sa tong Ginoo. Ang atong Ginoo maluluy-on ug manggihatagon kayo. Gani sa ingon sa atong ebanghelyo, naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa karnero nga walay magbalantay. Ang kaluoy ni Jesus usa ka kaluoy nga dunay buhat. Di lang kay maluoy lang sa tao. Dunay buhat. Iyang gitudluan sila og daghang mga butang. At the same time, iya pong gipakaon ang mga tao. Dagan kayog interpretasyon kaning istorya, kaning feeding of the multitude. Daghang mga experts nga nay mga kawalingong mga interpretations niini. Apan usa ka buok ang kanunay nga sige nga gatatak sa akong kasing-kasing nga kini mao ang milagro sa paghinatagay. The miracle of sharing, the miracle of generosity. Ingon dito nga ang mga katawhan kuno dunay mga ginagmay mga balon. Kini nga mong interpretasyon na kuno mga ginagmay mga balon ang mga tao ug kini ilang gipaambit ngadto sa uban sila mga kuyog. Ang paghatag sa 5 ka pan ug 2 ka isda mo ang sinugdan sa tanan. Kung madto ka sa version ni Juan, sa ebanghelyo ni Juan, ang gadala sa 5 ka pan ng 2 ka isda, usa ka bata. Usa ka bata. Dahil muna to, dito nagasugod ang tanan. Iyang gihatag ang 5 ka pan ng 2 ka isda sa mga apostoles o gibendisyonan kini ni Jesus ug ang tanan natandog niini. Dito nagasugod ang sharing sa ilang mga dala, ang paghinatagay sa ilang kung sa man ang naa nila. Bisan ginagmay lang ang dala, gipanalanginan kini sa tong Ginoo. Ug muna to, nahitabo na ang milagro. Nakakaon ang tanan, nabusog ang tanan, ug daghan kayong sobra. Nitatak na sa akong kasing-kasing tungod kay naka-experience ko adi nga medyo same nga sitwasyon. Atong second year nga philosophy pa ko sa seminaryo, api kid ayo 5 ka semesters ko nga walay bayad sa tuition kay wala man ikuan, walay mabayad bitaw. Sumuto nga sa Bayon pa ko ato sa una, si Mr. Robert sa Bayon pa pod. Natukod ang Friends of the Seminary sa Bayawan. Karon naman tayo ito ang Friends of the Seminary dito sa Cathedral Parish. Ug dito ang mga tao muhatag og ginagmay. Tag 20 per month, tag 50 per month, 100 per month. Mutoy nakapahuman ako. Mutoy usa sa mga nakaingon nung nahuman ko sa seminaryo, nabayaran ta ng utang ug ni-graduate og karon diakono na. Uto nga usa ka example nga bisan ginagmay lang dako na kayo og matabang sa tao. Dako na kayo og impact dito sa tao. Labi na kung atong ihatag sa Ginoo, atong i-offer sa Ginoo nga muna ni Lord ang akong mahatag, ikaw nang bahala. Dako kay impact sa tao. Ang atong imbitasyon sa ebanghelyo karon nga unta mamahimo tang generous dito sa mga tao nga nanginahanglan kaayo. Hilabi na dito sa mga tao nga nanginahanglan kaayo. Mahimo tang generous sa uban. Isang ginagmay, dako na kaayog tabang. Ang importante nga atong i-offer gid sa Ginoo, ipresentar sa Ginoo ang atong mga halad. Lord, muna ni Lord, ikaw nang bahala. Ikaw nang bahala mo bless ani para aning tawhana. Atong pangayoon sa Ginoo karon nga kasama niya makapurma po tao kasing-kasing bitaw nga malaluyon at the same time mubuhat sa kaluoy na ay paghatag pod dito sa uban labi na katong mga kabus unang inahanglan karong panahon na. Amen.